ato ihatag ni Brother Salbert ato i-greet ato igsuon nga tos gawas no nga si Brother Domingo Marcira atong kauban sa CFD no. Okay, ato ihatag ni Brother Salbert Dunduyano alang usab sa iyang ipaambit no. Kabayan atong tema karon. Okay. Karon ra ko mga tahuran kay mo pay pagtingog nako. Mayong gabi no mga suki nga tigpaminaw. Ang tema no nato karon uban ninyo mahitungod sa kaminyoon. Importante gyud kaayo ni kay usa man gyud ni sa mga sakramento. Kuan lang no. Tuguti lang ko ninyo nga mukutlo sa paragraph mubo ra man ni nga gi-asoy ni San Agustin no sa in English niyo ato lapong hubaron sa ato ng Binisaya. Bali giya ni nato o pahinumdum ni nato nga anaa diha sa maong sakramento no sa kaminyoon. Matud pa ni San Agustin, if you believe what you like in the Gospels and reject what you don't like, it is not the gospel you believe, but yourself. Atong usbon, if you believe what you like in the Gospels and reject what you don't like, it is not the gospel you believe, but yourself. No? Kung nagtuo kuno ka o kita sa Ebanghelyo, o may laing Ebanghelyo man ni Kristo, apan imong gi-reject ang dili nimo ganahan sa maong Ebanghelyo, wala gyud ka tinud-anay nagtuo sa Ebanghelyo, kundili ang imong kaugalingon mo'y imong gituhuan. Now, unsa may mensahe sa pati motivation na brad, murag mao man ay gipambuhat sa uban natong maigsoon sa ubang pundok sa tinuod. Nga gi-reject nila ang uban, yun ang gusto lang nila. Mura po yung lang gidawat. Mahimo attorney. Ang ako mo sintro ko sa mga Katoliko gyud sa atong kaminyoon. yes. Kay magtan-aw ko diha attorney sa bisan sa kauluhan, bisan sa Senado, sa Congress, daghan nila Katoliko. Apan ila man gipili-pili ra ng Ebanghelyo. Kay ang uban nila didto man mo laban sa pagsupak sa Ebanghelyo. Unsa man goy Ebanghelyo god ni Kristo, no? Atong basahon ang Lucas 10:16, no? Mao ni Ebanghelyo sa Ginoo. Unya miingon siya sa iyang mga tinun-an, ang mamati kaninyo, mamati kanako. Ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. Ug ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Mao ni Ebanghelyo sa Ginoo. Ngadto sa iyang mga tinun-an namulong siya, ang mamati kaninyo, mamati kanako. Ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. Ug ang magsalikway kanako, magsalikway nga nagsugo kanako. Now, kinsa ba ning mga tinun-an nga gipasabot sa Ginoo? Siyempre, katong iyang mga gisugo. Gi-authorize niya nga manudlo, nga mahimong murapog siya ba? Pero iyang gihimong spokesman, kay wala man siya maghinakog sa pagpanudlo. Unya, ang magsalikway aning iyang mga gisugo, sama ra nga nagsalikway niya. Now, sa ato gong panahon karon, kinsa man ning mga gisugo ni Kristo. Now, history will show us nga ang nangulog yun ani mga obispo. Kay pananglit mo adto ta sa buhat 1 katubang nabakanti ang katungdanan ni Judas. Igiingon man nga kinahanglan dunay mopuli, no? Buhat 1:20. Unya kung moadto ka sa King James Version, kana galing katungdanan sa mga apostol, obispo. No? Kay and his bishopric kuno sa King James Version, let another take, kaya bakante man. So mao na, kung tanaw na to sa history, ang successor o mga sumusunod, kung importante yun yung maghisgot ang sumusunod. No? Kay kung baga ang ginikanan, kinsa may makapanunod sa iyang katigayunan. Siyempre, ang heredero niya, iyang anak. Ang nakapanunod po sa katungdanan sa mga apostol, siyempre, katong ilang mga gisugo po, katong ilang gi-ordain, pinagi sa pag-lay of hands o ordination.
history will show us mao lagi na mga obispo nato mga Katoliko, no? So buti pasabot nga kung maminaw ta dili na to isalikway ang mga obispo, so meaning nagtuog kita sa gospel kay mo may giingon diri ni Kristo sa ebanghelyo nga maminaw ta sa iyang mga gisugo o mga obispo. Di ba? So unya kay daghan man nato mga Katoliko, mo ako di lang sa kumato sa ubang tinuhuan. Bisag sa mga Katoliko lang nga kanang kugi kayo magsupak-supak sa gitudlo sa mga obispo. Pras anang mapabor man ta ng same-sex marriage. Nga ang mga obispo supak man na. Ang kanang mga bag-o ron, no? Nga kung but na hunaon, ato raman ang gusto. Di ba? Ang giingon sa akong subliyon na, ang giingon ni San Agustin, kung nagtuo kuno ka sa ebanghelyo unya imong gi-reject, ito pa imo lang gipili-bili ba o kung sa gitudlo da sa Biblia o gospel. Dili gyud ang gospel may imong gituhuan kundi ikaw ang imong kaugalingon kay imo man gipili-pili. Pag ingon nga bawal ang divorce, musupak gyud ta. Diba? So, atong kaugalingon may atong gituhuan, dili ang gospel. No? Ang atong kaugalingon, ako sa akong kaugalingon, so, sa ako lang ba, no? Personal ba, kung di ko maglantaw sa kinatibuk-an mensahe sa ebanghelyo, muuyod ko kanang divorce. Kay, di na magkakuan yung anong usap bagoy atong usahan kung kanang di na ta magkasinabot. O then, sa ako lang kaugalingon, anong tugta na to ng kanang mga parehas o kanang mga lalaki nga mo ibog po silang isig ka lalaki tugta na aron malipay po na sila. Pero dili mong guna may gitudlo sa gospel. So, ato gyud ang isakripisyo kay total ang Christianity sakripisyo man. Unsa may giingon ni Kristo? Kinsa tong buot mo sunod kanako, mo pasan sa krus. Dili gyud literalon nga magpasan jud tag cross nga kanang kahoy kundi og unsa may mga cross atong kinabuhi, no? Iya kanang maong pagpasan og cross bas dili lang na kun bugat ka o unsa atong ibutang o ka sa ato lang gusto kundi kada adlaw ginapasanon ang maong cross. Nabito toy pare attorney miingon nga ako lang tugta na sila kay aron panangit og magpolitiko po ko adaog ko kay kuan malipay man ni sila nako pero supak man guna sa ebanghelyo alang-alang atong usbon ng ebanghelyo kung usbon nato ang ebanghelyo dili ang ebanghelyo mo'y atong gituhuan kundi atong kaugalingon mao lang na akong paambit ana. Okay, no, dato lang itimbaya po ninyo sa dili pa mo ulo na mga concern ganiha no nga nadungog ninyo sa tuigso nga nagsunod. Ako usab na basahon ning timbaya no nga mayong gabi ninyo mga brad sa FD. Paleho great ni Edgar Lopez, Banoy, Vinci, Minaw sila. Dudoy ni ang inyong soaking listener. God bless you all. Kay magabi po brad no. Then na mo concern ni atong gisundan no, atong isuon. Sa mga angay ng tubagon. 5 minutos pa man lang. Si attorney basin na itugang pa ato. Naaba siya yung mga gipang-brought up po, no? Diya sa kahanginan. Kaya sa ako lang, murag isubli lang niya ang sabat. Ipapahulay nga, murag kapila naman na ito na gihisgutan. So maybe sa sunod na lang po siguro. Si attorney basig na pa'y Kaya dugang ito na. Ang katong, doon na lagi mga kuhan gyapon mga pangutana nga may kalabutan gyapon sa kaminyoon. Ang ilang pangutana usa niini o gani murag natubag na maglay tato na kutong maong concern nila. Nga pwede ba daay kaslon bisan kuno walay gugma ang usa o usag-usa o usa ba ka sa mga parties nga gikasal pwede ba kuno kaslon mga igsoon kanang pangutana dili gali na angay na nga kaslon pa kay kanadaan invalido na nadaan kun ang usa walay gugma o katungod na pugos lang siya
sa unsa nga hinungdan. Bas, di ba, attorney, murag mo na usa sa ground sa annulment Annulment, yes. kung mahibawaan? Usa na na good ang full consent nga mao magali na nga panahon sa kasal, pangutanon jud ka sa pare. Una ang lalaki, ikaw Pedro, imo bang dawaton si Marta isip imong asawa? Mutubag ang lalaki, o padre. Ikaw Marta, imo bang dawaton si Pedro isip imong bana? O mutubag ang babae, o padre. Pero kung napugos lang siya tungod sa mga hinungdan nga wa ta masayod, kana makahimo na siya pag-invalid sa maong kasal o mahimo nang madeklarar sa simbahan. Doon na tayo gitawag ecclesiastical court nga pwede madeklarar sa simbahan ang mahimong makaanol ang simbahan sa mong kasal nga invalido sa sinugdanan. Pero ang uban sad moadto didto magpaanular didto sa atong gitawag og civil court sa korte. Then ang huwes mao'y mo deklarar niini. So sa pangutana balikon ko kung pwede bang kaslon, dili ginaangay unta kaslon. Pero tay na nahitabo man nga nakasal siya, kini usa kini ka invalido nga kasal. Na bang ingon nila attorney, sa to panasiyop ang pare pagkasal kay invalido man ito sa moral analysis attorney, wa man kahibalo ang pare. Yes. Kay gitapig man, no? So dili Yes. Siya wa siya ma-appeal sa pagka-invalido. correct. Kundili ang contracting parties lang. Then ang ilang kasal na himong invalido kay wala man na gitugan, di maginaitugan nila sa pare. Kay ang pare di gina mo kasal kundo na may mga kulang sa gitawag nitong elements of a contract. Pero kung ang pare attorney kahibalo siya nga duno na to'y bikil pero iya yung gikasal, diya siya na sayo. Diha siya na sayo. Pero kung wa siya kahibalo, blind siya kay namakak tong nila. Ang mga contracting parties, so wala siya may appeal sa maong sayop nga gibuhat sa mahimong bana o asawa. Sa to pa kanang i-annul attorney sa dihang na discovery na. Na discovery na nga, uy, wa man da ito love. Nya nakasal. Bisan to na discovery ba ulahi na. Pero wala diha ng mga requirement sa pagsugod. Nya nakasal, invalid na siya. Kunog mo na siya gitawag og invalid from the very beginning. So sa ang pagsabot ana attorney walay balido nga kasal nga nahitabo. As if walay nahitabo. So mo na nga ipa-declared nga annulled o annulment ang ilang kasal tungod nining maong kakulang sa mga requisitos o sa mga elements sa usa ka contract. Attorney, masaypan sa uban ba kay ang uban mingon nga kanang annulment press man nag-divorce no? Atong iklaro sila attorney nga kanang annulment declaration nga walay kasal na hitabo kay invalid man. Kanang divorce kasal gito legitimate pero giguba. Giguba lagi. Tungod na lagi kay siguro ang bana gwapo pa kayo sa sinugdanan nya karon mura nagsi so, lahi na ang tinanawan sa asawa. Dayon ang asawa sad sa sinugdanan, mura og artista karon medyo gwapa gyapon pero kana nang magtalikod. Pero di na sa pag-atubang lahi nang tinanawan ang iyang bana. So mao na ang buti-pisabot nato nga ang sa divorce doon na may mga rason niya na pero balido sa sinugdanan ang kasal o gubon lang pinagi sa pagdeklarar sa maong kasal nga pinagi sa diborsyo. Okay, no, dayon mo na wala man tayo igong oras, no? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Sunod na punta Domingo pohon sa maog gyapong oras, no, og istasyon ang DXDR Armin Dipolog. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.